Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka na itong tanan, no? Adlaw dahil karong Martes, no? March 4, tuig 2025. Nung karon din, no? Mga ka-DJ, no? Mag-upload na sa taglaing drama, no? Handumanan sa usa ka awit o kini ang akong suliran karong adlaw, no? O hinaot ta, no? Mga ka-DJ, mga ka-listeners, nga malingaw mo ating drama, ha? Bayno, di ta maglangan niya ang handumanan sa usa ka awit o kini ang akong suliran. Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaki karon? Mo kini usa ka babae nga taga Danao City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Shani. DJ Lax Oh, babe, flowers for you. Wow! Thank you, babe. Pero, wa may okasyon ron, di ba? Ngano nagkatag makadako buwak? Tungod na sa mong promosyon. Nagtuo ka nga ako mahibaw? If I know. Si Josefa na sa nagsulti ni mo, no? May lain pa ba? Pagkatabian, ba gito bayuta, uy. Pero, thank you, ani babe, ha? I love you. I love you too. Dasig lang kita para sa atong future o sa umabot na atong pamilya. Para sa atong mga anak. Babe, layo pa kaayo na. Layo pa kung balibaran ka ron. Ha? Balibaran sa unsa? Babe, Oh. will you marry me? Yes! Siyempre, uy! I love you. I love you too! Sana all! Hello, ay! Kanina itong sinusing ba yun? Happy yun kaayo ko, Besh. As in, huwag ko mag-expect ka mag-propose ang siya galit na ako. Lalo? Oh my God! Kung saan kayo piling maminyo ba yun? Pero ako ba yan, no? Ako, nag-expect na gid ba ko? Kay pagkalaw naman ko. Walang ko magsulti ni mo. Uy, mao ba? Milagro, wag ka masipyat og sulti na ako. Uy, dili pwede ha, dili pwede. Kay, gusto na ako nga, of course, surprise jud ka. Sabi ka. Pero best, sagutan po ko nga. Ako yung bridesmaid. Hoy, dili pwede, no? May di ba na eh? Dili sad. Oo. Nana ko na unaan nga bridesmaid na ako. Saan na? Kinsa man, oy, bayon. Ha? Ako himuon mong bridesmaid, eh? O, Jenny. Sige na, please. Gibingaw na sad kay ko sa kumanghod ko. Gusto na ko makakita at magbalik. Te, suwaya lang na ako, te, hayos makalugar ko. Sila si Mama, te. Patungahon ba ni mo sa imong kasal? Ha? Ganun dili makamusugot nga na ang imong mga ginikanan, babe. Basta ka dili ko ganahan. Ang ako rang manghod mo, ako imbitahon sa akong pamilya. Dili ba dito mga yaog bendisyon gikan sa imong ginikanan? Dili na kinahanglan, uy. Okay naman na, di ba? Ang importante nga kitang duha, naataadlaw sa atong kasal. Natural. Kisa may kason kung watang duha. Pero kidding aside, mas malipay lagi ang tako nga kompleto nga itong mga pamilya sa atong espesyal nga adlaw. Labi na gid nimo. Babe, enough na nako nga naa ka. Naay mong pamilya o kang ako manghod. Magdilit na lang na nato lalisan, okay? Okay, babe. Babe, kaganina raman ka na imong gibuhat. Dugay pa naman man? Nga naman, babe. Kanina ra ko din eh. Imo kong gipaanhiyo niya, nagtrabaho ra di ka.
Di ko matag doon. DJ Tapos ano, luoran sa kay ka, uy. Sorry na, good. Ayaw na pang lood, ha? Sabi lang ka na. Abi kay maulian sa dayon ta si mong mga kiss. Sus. I love you. I love you, babe. Mark. Ayaw. Dili ka pa masugot nga na may tabo na. Wala naman takatuig. O kaslunong na bitaw ta. Yata ka lang ako, please. Ayaw. Ayaw lang lagi. Mark, please. Ayaw, Mark. Malumig ka. Hey. Ay, ka. I'm sorry. Balik na lang sa inyo, please. Please, Mark. Shani. Uy! What happened to you, Manday? Uy! Ano ka gudoy lang sa kamay? Dili pa lang yung ko andam, besh. Ha? Ay, nako. Hinuon. Wapa masadyo ka makatry. Di ba? Anya, si Mark Sard, ang una ni mong boyfriend. Wow! Pero, girl, tinani ba ya, ha? Nga. Maana daw niya ka, ana. Ambot lang ka. Ay, naku na kong Jamaica. Majugat akong Omega po din nga inusunti ka ayo. Ay! Ay! Angay mo ka magkuan day-day. Ay, angay mo ka magmadre. Pero, wala na kay mahimo kay. Ikaw naman, kaslunon ka naman. O sana sa obligasyon. Sama na itong mga, sama na akong asawa. Muli ko labot. Sa mga asawa naman nga mahimo ng asawa. Hatagan o kalipay o katagbawan ang imuhang bana. Besh. Naunsa man ko. Nagkadool na lang hinuon ang atong kasal, pero di kulbaan man ko. Ganun gikulbaan man ka. Kulbaan ka nga mahimo na ko ni mo bana? Amaw. Dili, uy. Kaswerte ra nako ni mo, Relax lang. Maukay ra lagi ang tanan. O ako siguroon na sa maabot na to kasal, ikaw may pinakamalipayon anang higayon na. Thank you, babe. Love kit kaayo ko nimo. Sobra, babe. Ihatag na ko nimo ang tanang makalipay nimo. Ang tuon, sa may balita si Umanghod, magkatungara siya? Sorry, good kayo. Pero dili ko makaana sa Cebu. Namagin out of town ang akong amo. Maong dili ko pwedeng mo leave. Kaya dagan siya gipili nga trabahoon. Mao ba? Timing nga sad, uy. Sayang. Lagi ti, uy. Sayang yun kaayo. Pero sige lang. Magkita na ko niya tapuhon. Basta hindi pasuroy mo ni Kuya Mark Diris Manila puhon. Kita-kits na lang ko niya tapuhon, DJ babe. Lax Congrats in Rex. advance. Salamat, Day. See you, pohon. Sige na lang. Ako na lang isuon mo ang bridesmaid, babe. Sige, babe. Way problema. By the way, sa hotel na tamo stay night before sa tong kasal. Kay ato ta mag-prepare dito. Nya diretso na ta dito og kuan kining kauban ang makeup artist ug ang photographer. Okay, babe. Okay na, ma'am. Humanin mo make-up. Kagwapas mo, bride. Uy! Salamat. Babe, Huy, babe.
Ganun din ang mga kong room. Di ba di mata pwede magkita before sa kasal? Kaya ba di madayon? Sus, di ko mutuwa na, bebe. Kay sure gid ko nga magpakasal kita bisan unsa may tabo. Excited lang kay ko nga upakita nimo sa akong surprise nimo. Unsa man ha? Tita, dali. Sunod na. Sunny, anak. Nagunsa man ka din, sige ko padawag nimo pero dili ka butubag. Maayo gani kay gipangita ko sa imong pamanhunod. O gipaanhi ko niya. Unsa may tuyo nimo? Pero magsige pa magkagsamok na ko. Sani, anak. Wa si papa nimo. O gihaya siya karon sa ato. Unya? Unsa may labot ako niya? Nak, ayaw rin gud pagsultian na. Amahan paghihapon ni mo siya. Naabay amahan nga mangilabot sa iyang kaugalingong anak? Dugay naman itong nahitabo. Usa pa, si Chenny ang iyang gihilabtan. Nahibaw ka nga dili niya tinuod nga anak si Chenny. Ingon anak na pagkindi kakabugo, ma? Tungod sa imong gugma atong animal? Nga dili na gito makasabot? Sani, nak. Usa pa'y puot ni mong ipasabot. Nalimot na kung siya nahitabo? O sige, pahinumduman ti ka. Pagubo. Pagubo. Pagdali isang tago pas kumamali mo. Dili mo pa. Ayay. Eri ko pagpadili-dili. Kimahagit mo ko ala. Di ka. Suwan. Ako mo. Ayaw ka. Daga ka na juga. Pero, labas. Ayaw ka. Ayaw. Anak. Sorry. Huwag ko kahibaw. Nahibaw ka, ma? Gisultihan ti ka. Pero matod pa ni mo, pareha labis kong manghod. Nagpataka labig pamasagil. Muna Ginoo imong pagtanaw sa imong bana, ma. Hinungdan nga wa na ka maghuna-una na mong imong mga anak. Sani, anak. Sorry, babe. Sorry. Nagtuo ko nga malipay ka nga ni ang imong mama. O gaybaw ka, baba? Tungod sa gibuhat sa animal ni mong bana. Bisan og pagikap lang ni Mark na ako, magkurat-kurat ako. Grabe ang trauma nga gihatag niya na mong inyong mga anak. O karon nga mo ingon ka. Iingon ka nga patay na siya. Ha? Mirisi niya. Babe. Ito na si mama ni mo. Sorry kayo. Nagtuo ko nga malipay ka sa akong gibuhat. Wa man sa kalibutan sa tinuod ka nahitabo. Sayop sa dako kay wa ko musulti nimo. Ug karon nakasabot na ko. Nakasabot na pud kung ano nga dili ka gustong dunay mahitabo nato. Pakasal pa bagihapon ko nimo. Nganong dili? Nakasabot ko nimo, babe. Hinahinay lang ta. Tabangan ti ka nga makalimot sa imong mga kaaki. Mahal ko ti ka. Mahal sa kayo ti ka, Mark. Dali na. Kay nagpaabot ng pari na to. Excited ako nga usbon ang imong apelyido. Swerte kaayo ko nga nakatumong kog lalaki nga andam nga mosabot nako. So kada gikasal mi, ako nang gihatag niya ang tanan akong pagsalig. O ginahinay na akong naka-move on sa akong mapait nga kaagi. Dinila lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Meron ka na may higalang kaagi ni Siani nga taga
Danau City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, palagi. Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap, mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingka-singko gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang nining Pilomenoin, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Lauren, 36 anyos, minyo og may 4 ka mga anak. Itago na lang ang kumpleto kong address diri sa Consolacion, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gibati nako nga makauuwaw kaayo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko gyud pagkagamay pa nako. Netong 10 anyos pa lang ko, diin pobre gyud kaayo mi sa amo sa Mindanao. Ingon ini ang mga pangkita po. Oh, sige na mo, Loren. Jobert, pag-andam na mo sa inyong baon sa eskwelahan. Eh, dili na ba mo makapauli sa paniud to dinis bahay tungod sa kalayo sa eskwelahan? Unsay sudan ma? Kuan, no, tay sudan, oy. Wag ko kapalit gahapon sa buwad o ginamos na lang unta. Kay, wag yun paigo ang akong kwarta. Gisiguro ko na lang ang bugas. Kay mo importante. Ang pagbaw na lang gud mo og kanon gud. Bahala og way sudan-sudan. Ang importante nga, may makaon mo. Mabusog naman gihapon mo. Di na lang ko makpaon, uy. Loren, nagisulti ka? Wa na ma, uy. Wa. Pagdali na, Loren, kay malate na ta. Kuya, nalakaw, kuya, uy. Ganahan ka man ka mo eskwela. Okay, gusto man ko mahimong doktor. Oh, ayaw sige reklamo. Manglakaw man kita pa daw ng eskwelahan kay layo man ta sa eskwelahan. Nganong problema sa ta, kuya, sa? Unsa? Yay! Uy na! Uy na! Uy na! Loren, ana, mga una to. Dungan tagkaon na. Dinila ko sa classroom na to sa pet, uy. Wa man ko'y paon. Ha? Di ka man ito? Wa lagi ko'y paon kay wa mi sudan. Sige lang kayo na da. Dili mo kaon pa niyo to. Kay wa gani ko'y paon. Share lang ta sa akong baona. Tunga lang ta ini. Dali. Ay na, uy. Naanat na noon kung ay kaon-kaog paniod to. Loren. Nain man akong gipati, uy. Maramang ko gikabuhi. Tinilang ko maglingkod-lingkod. Layo sa mga estudyante. Kay maipok man ko sa mga estudyante nga nangaon. Lumbabi sila katos kantin. Kay may kwarta man sila. Ako taon way baon. Hala, kalit na ito mga bananaw. Wala man ay ka din ni Uy. Hindi ka, ato pa sa classroom. Tapang, kakuyapon ko. Ala, ala, tabang mo! Tabang! Si Loren na kuyapan! Loren? Pastila ni mo bata ka? Awa lagi ng laktaw-laktaw ni mo paniod to. Resulta na na. Nalandig ka gini sa ospital kay sige na di kan dili mo kaon o paniod to.
O kinahanglan kang i-admit kay taas kayo ang imong hilana. Inaunsan ko, ma. Ingon ang doktor. Gi-ulcer ka na ko, no? Diyes anyos pa lang ko nga gi-ulcer na ko, kay tungod lagi sa mong kapobre sa Mindanao pa mi, kuno mi sudan, di po ko magbaon og paniod to sa eskwelahan. In short, pila ko kay gayon nga skip og paniod to. Ug matong gitabang ko sa eskwelahan, kay gikabuhi ko og nakuyapan. Ug na-admit pa ko sa ospital tungod sa ulcer. Hangtod nga milabay ang mga katuigan, milargang ni tanan sa Cebu, ug diri na pud ko maminyo, ug nakabaton kog upat ka mga anak. Pag edad na kong 32, may nabantayan ko sa akong gininhawa. Unya, sa man eh? Nag-toothbrush o nag-mouthwash naman unta ko. Baho man gapon ko gininhawa. Ano man eh? Murag ako man gitingaling ilang istoryahan. Uy. Uy, Loren. Loren, Ah? kanang, ayaw lang kalain ha. Kay, prang ka man kung pagkaami ka, di parehas ng uban diha nga, libakon pa ka. Kay, nakamatikod mang good me nga, baho ka gininawa. Ha? Nakatimaho sa day mo? Ay, nahibaw na di ka, anak. Anong, wa ka man pa-check up? Ipa-check up na, uy. At tuog EENT nga doktor. Ha? Sinus man rin mo. Sipon nga nabaras imong ilong, maong nabaho. Mao ba, Dok? Unya, unsa may buhaton ako ini, Dok? Limpihan ko lang imong ilong. O may resita ko nimong tambal, good for 10 days. Ay gini pagpartahis pag tumar, ha? Yes, Doc. Unya, kumusta man ang pamati? Gituman ko man untang gisulti sa Dr. William, uy. Apan mao man lang gihapon. Wa man mawa ang kabaho sa kong gininhawa. Bisan pag man-toothbrush o mag-mouthwash pa ko. Samot na karong pandemic nga mag-face mask na ta. Ako mismo di ko kaanto sa kabaho sa kong gininhawa. Kay makatimaho naman ko mismo sa ginhawa nako. Unsa? Suwaye ko nagpa-check up og internal medicine, Dr. Loren. Ha? Nga naman? Kay, basin ba, naasa tinain ni mong imong diferensya, maunang baho ka o gininhawa. Unsa? Nakapa-check up kit ko sa ka-internist doctor. Girisitahan na sab kog tambal ug gi-advisean ko nga ini ko manugkaon dili sa ko paimnon og tubig. Ako gituman ang sugo sa doktor ang medication for 1 week. Pero maura man gihapon. Baho man lang gihapon ang hangin nga moagi sa akong ilong. Maong nagka-problema na ko ini. Dili na ko ganahan nga mogawas og bahay kay mauwaw na ko. Nawagtangan ako og self-confidence ug murag nawagtangan ako og paglaom nga mamaayo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ingon sa EENT doctor nako sa akong sinus ko ni sipon nga nabara maong nabaho. Unya, ngano wa man ni mawa nga gisunod ko man untang iyang tambag og gitambal nako. Ikaduhang pangutana, ang ako pang pagkasakit og ulcer sa 10 anyos pa lang ko ang nakaingon ini. May kalabutan ka to sa akong gipamati karon nga naidara nako. Nadaot ka hang akong tinai sa ulcer ug maoy nabaho. Ikatulong pangutana, mura na ko og nasakit sa utok sa paghuna-huna aning akong gibati kay dili lalim nga likayan ka sa mga tao. Unsa may akong buhaton aron mapasabot na akong kaugalingon. Ikaupat ug katapusan, gusto na gid kong mamaayo ning akong gibati. Maikasuggest pa mong doktor nga akong adtuon nga makatabang ning akong gibati. Palihog tabang yung tamagi ko, kini ang akong suliran, Lauren.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Anen na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Uban ako mutambag ako sa mga medical, psychological ug drug related problems kay ako usa man ka medical doctor, psychiatrist ug drug addiction specialist. Attorney Bathan ang mutambag sa inyong mga legal ng mga problema. Kasi-kasing pamaagi, mamili lang mo sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka na ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page or sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga every moment counts. However, spend it determines how we value life. Every moment counts. However, spend it determines how we value life. O katong na mga legal ang mga problema, not legal but psychological mga problema, you dial 887-4232. Ang atong tatampo karong adlaw si Lorraine, 36 years old, taga Consolacion, Cebu. Punto medical ang problema ni Lorraine. Unang pangutanan ni Lorraine, ingon sa inti doktor nako sa akong sinus kuno ni sipon nga nabara maong nabaho. Nganong wala man ni wala nga gisunod ko man unta ang gitambal nga gigamit nako. So ayo pagtuo nga kung nakay tambal maayo dayon it will take time, no? Kini magong sinusitis, ako lang ning explain gyud nimo Lorena. Kining naamang gud tay mga sinuses sa atong naong, no? Paris-paris ni siya. Yung mga cavities or spaces niya sa atong head area. So naay mga sinuses nga ang purpose ani kay mo-produce niya siya mucus nga mo drain mo limpyo diya sa atong mga passages. Kung ma-infected ni siya mo na gitawag og sinusitis, no? Sa among magong pagtuon ing ITIS nga Sopex post pasabot na ay inflammation, no? So kini sinusitis inflammation ni siya or swelling sa tissue nga nagline sa atong mga sinuses. So naa ni siya ay nasal inflammation, mo thicken o mo discolor, discharge mo bara diha murag maglisod kag ginhawa kanay musampong diha ug naay pain and tenderness. So mo na isa sa symptoms og sinusitis. It will take time before ka maayo ay pagtuo nga naitambal ihat lang imong doktor ngayon nagkaugma maayo dayon ka. Bitaw nang moingon nga imna ni so sa mga adlaw depende na sa clinical judgment sa imong attending doctor, no? Ikaduhang pangutana, ang akong sa pagkasakit og ulcer sa 10 years old pa ba ko, may kalabutan ba kaha sa tong gipamati karon? Nadaot na kaha ang akong tinai sa ulcer ug maoy nabaho. So 10 years ago murag lahi to siya nga kaso, walay relationship, no? Dili na may rason nga no nga kuan gawas kung nagreupor ang imong ulcer, ma-confirm na pinagi sa kanang gitawag natog examination nga paghimuon sa atong gastroenterologist kanang murag endoscopy ang imong tiyan makitaan kung naabay mga ulceration na hitabo ditong dapita. Pero kung wala manggani kay signs and symptoms of ulcer 10 years ago tong hitabo, so wala na siya connection. Ako lakbitan nga kung naa kay sinusitis gani, you have to take plenty of vitamin C, mapahulay ka, uban mo gamit og humidifier, magpa-steam inhalation, nasal spray, ug natay over-the-counter mga ganin uban nga mga nasal decongestant. So it will take mga 10 days to 4 weeks before arang-arang ng imong gipamati sa imong ilong. So, usahay gani sa ato mga katigwangan sa una mo gamit og ka ng mga rubbing murag ointment ba ihaplas imong dughan amang ni advertise mga walay proof nga makapa decongest ni siya sa imong nasal passages. Pero tungod lagi sa mentol naghanggap nimo murag mentolated man gud siya usahay matrick ang atong utok ang atong brain nga murag normal ra pud ato panginawa. Pero actually wala di siya maka inuta decongest bara diha sa among ilong o sa mga air passages. Okay, katulong pangutana. Murag na naman ko sakit sa utok o panghuna-huna kay dili lalim na malikayan ko sa mga tao kay mao lagi na baho ang unsay may akong buhaton aron nga mapasabot ko ang akong kaugalingon.
Well, naay mga tambal ni ani Lorin, no? Na may mga tambal ani. You take vitamins rich food para nga makuhaan ang whatever nga kabaho diha. Kung as soon as possible, you need to see an ear, eye, nose, and throat doctor. Doon man ka diri sa siyudad sa Sugbo. Ubisan ka nila sa konsulasyon, daghan man nag-practice yung mga doktor ya. Pero wa nagikumo sa ma-examine ka ug sa ka-ENT doctor para nga maka desisyon ug unsa magiangay ihatag sa imo. Sa kumbalikon, naatay mga pamaagi like nasal spray or decongestant nga mga available. Onya, ang kini magong sinus fluid, kung matrap ni siya diha sa inon ta agianan, makakos ni siya discomfort good. So, mao na ikaupat ng mong pangutana, gusto gyud ko mamaayo nga akong gibati. So, usa man ko ni iyang buhaton, sumuduol kag usa ka ear, eye, nose, and throat specialist. Naaman na diya sa Mandawi, sa Konsolasyon, ay mga doktor da nga ear, eye, nose, and throat specialist, na? Hinumdum na hinong ko yung Dr. Sim Ginokor, no? Na Dr. Sim Ginokor nagpuyo da sa Liluan dapit, no? Yung mga bata, mga ENT specialist man sila. Doon ko no, yung nalang, refer ko ni Dr. Rene Obra. Basig tagaan gagamay discount sa consultation ni Dr. Sim Ginokor dia, na? So, mao kana. Kung matrap man gani ang mga passages sa inon ta fluid ang lapita sa head, makakos sa siya discomfort. Uban gani ani maapektuhan ng pangdungog, no? Kay interconnected naman na diha lapita sa atong ulo. Okay? So, hinaot nga aduna sa kami nakutlong nga magtulungan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atory Bathan. Mapasalamaton kami sa makanunayon na yung pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN. Okay, so pamulo base sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw. Okay, salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners no, sa pagpaminaw sa handamanan sa usak awit o kini ang akong soliran. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.